Bang. Matay! Asa ka na ko sa litsyon? Baka namin nabin, nagurot ko. Grabe ito nga. Ako amigo. Ulang may inom bro. Minggo man tarang yung kwarta ta. Yung boss na basta na kay ladder nga. Ang boss ta. Si agaw. Ulan. Uy, brother. Uy, tayo mo baga suara kag suara kag inom dia. O lagi, wag kauban lagi sa. Ikaw sa dia. Ang sabi, wag kauban din. Ha? Wag kauban. Ay. Yan, Bangat ka. busy. Tayo na. Login. Bayang dia inom. Bang. Hindi man. Tapi brother yung bekasyon sa. Ingat to. Di rin sa ang Chicks TV. Oh, bo. Siya gusto ko TV. Chicks TV. Hindi ko wala ni ako bahala ato ta. Di man. Mato kami ko Marley. Anong gusto dito? Ha? Sige na doon. Sinulan nga. Dali lagi na. Ngayon kayo nga magaging sinulan nga dali lagi na doon. Ha? Sige buso. Ay di pa buso to. Tumang Matik na ako diskarter mangita na diskarter. Bang. Dali lagi diskarter na. Matik. Ini lah. Awak punya sundulan tu. Tapi balak pastinya. Na adiris gusto na ko. Dapat paksi itu. Tapi tidak ada litso. Tata utos ta utos. Utos ha? Utos na to. Kuha na to. Kuha sa plato ay. Isun siya. Di mana? Tahu kita ada udah lo. Lucu yun. Lucu. Pitik jadi lucu. Ayo. Yan, anak ko mga amigo na kung akuan, baka nang kani mga amigo na kahunong kay kay Bang. mga ay na diri, kaon. Magaling pa sa bulsa, magluplok pag pagkaon. Isang pinakatuon na tayo kasi yung diri nga. Apa yang beli? Apa yang beli yang itu? Bang. Kenapa bang? Kibala na. Sudah belum salah gua. Sudah belum salah gua. Oh bisa, ah? Beli mana? Tunjukin na gua pernah tes itu. Ah? Di mana pernah siwa? Ada. Go! Go! Suri lagi kau. Ako pwede na gawin. Uy, go! Ano na nasuroy lagi kau? Ano sa ba eh? Oh, nakamaw may kasyon din. Ah, sige sige sulod sulod. Sulod ka. Oh, bisa berarti sa bata ka? Oh, birthday ron daw. Ah, kau dia ni. Yati, ko ba na magbag lagi kau? Ay, ikaw may duty ka ulit. Ah, mau ba? Ito kung na may plan. Bang. Sige sige kau. Kunaan mo kau. Anjing, dapat yun. Okay, naik plato to pagkuha pa to daw. Naik plato to ka pagkuha nito. Sigaw ka lagi nagmay lang ka no. Ah pag kinalboy mo dagaw. Sigaw. Mula ka sugaw ako kamo bahala dagaw. Ah pangaom dagaw na nay gamay mga kuan handa dagaw. Gi pagbusog mo gaw. Kasi bukas pa. Sino na to? Abli na kay. No.
No, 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 no. Go, so ulin mo go. Ah, sige, sige go. Anak, nga busog kayo mo go. Ulin mo, go, eh. Okay, pinubli lang mo go. Sige, sige go. Amping mo go. Matay! Asa ka na kung sa litsyon? Baka namin nabi, nagurot na. Grabe ito nga. Ako amigo, silingan, gimus pa siguro. Tao na ka na kung sa litsyon. Na! Gimus o gibalon ba kayo nagdunod ako? Nagdala mo itong hambat? Yung tumba? Wala ba kayo nagsudo? Litsyon ba siguro? Ako siguro nga, huwag tagibutan sa hayang hambat. Mga malupay ito, kaya nagabaan ito mga amiguan akong silingan kay pagkano na to, ang sobra gidala pa. Ang sobra gidala pa. Oh, wala sulong.